Duha ka managlahi nga insidente sa sunog ang mitumaw sa dakbayan sa Sugbo kagahapong adlaw Lunes Santo, Marso 30. Ang una nga insidente kay natala sa sitio Bagong Bayan, Barangay Tinago nga miugdaw sa mga panimalay sa mga dapita pasado alas 2:49 sa kahaponon matud pa sa Bureau of Fire Protection na Cebu City Fire Station. Apay na wala pa gani matapos ang paningkamot ang mga sunog kay nataho na sa banglain nga insidente pasado alas 2:51 sa mga kahaponon ngadto na dool sa tanyag nga mola sa High Alay area sa barangay Mambaling og mayo na lamang nga sa lamang kini karabesya fire ko na sunog sa basura. Sa isa sa report gikan sa Pariana substation na sa BFP Cebu City sa sunog sa Tinago nga sa ilahang inasyal nga kasayuran adunay 16 ka mga panimalay ang gilamoy sa kalayo diin, 14 niini ang totally burned samtang duha ang partially damaged. Sa kinatibuk ang adunay 25 ka pamilya ko na 75 ka mga individual ang apektado sa katalagman sa sunog nga giban-abanang moabot sa 1.35 milyones. Maayo na lamang og walay natala nga nasamdan o namatay sa mga insidente. Kasamtangan nga nagpadayon pang investigasyon sa kabombiruhan aron matino ang hinungdan sa sunog.